may hapon sa tanan no. So kumusta? So welcome back sa akong channel. So karon guys, mga hatag ng salta o libreng tubig no para sa labing nanginahanglan. Ano, may hapon. Nakay libreng tubig na pod. Wala, nakay sudlanan. Puno na. Ay, sunod na lang no. Ako niya hatag og lain. Sige. Oh, magagian ako dere. Ikaw man to gahapon no? Ay, nato daw tubig niya, puno naman. Ha? Ay, tulog din ha? Wala. Nagtubig ako muna siya. Gamay raman to kay gitunga man ako. Lagi may tubig siya. Ha? May tubig. Lagi kay gahapon tunga ra man gutong nahatag. Ano sila eh? Sige, atong ikuha na rin. So, naaday ko karon diri sa Luyo sa CPU, no? Main campus. So, diri ta nang hatag og tubig ni tatay. So, naatla na to siya nga naara siya sa kilid, no? Diri sa may karsada. Ano lang? Ila. Salamat daw. Puno gani? Oo. Salamat daw, may tubig. Ano sa adihar mo nag kuan nag adihar mo matog? Oo, nagtrabaho mo rin sa may Sikio Soldier. Tapos taksyon. So, kumusta man tubig ninyo? Ay, wala dapat. Tubig na mo nito. Ilog-ilogan. Akan eh, nag-inog nga rin. Yung tubig kami inauro. Salamat kayo, sir. May pangalan mo? Rode, sir. Ha? Rode Romeo. Sige, mag-agi-agi raw po na rin. Salamat kayo, sir. Okay na lang, wala mo kailangan pinastuhan, tubig lang. Okay na, sir eh. Okay, sir. Sige. Alright guys, nahatag na to ang tubig no, ikan ni tatay. So karon mauli na ta no, kaya medyo kilong-kilong na. So atangin na lang ninyo ang sunod akong vlog guys kung kinsa na sad ang mahatagan na to o libreng tubig. So mura na guys, daghang salamat.